Happy ending! Wawa ng mga bitter. Ayay ka. Dagan kiningon, di ba ganina nga. Kana mga bitter Master Pops, kana sila, kung ano na sila, kana na sila. Pero pag pangutanan ako unsa man, happy ang ending ani. Ngilang tubag kay sad. No? O nga. Sa manggid mo. Niniwala ba kayo ng happy ending or di ba nagtubag lang mo kay para makuan lang pud tong mga bitter. Labaw mo ni ka bitter. Ayay. Abe, tanan na to be, imbes na madugangan unta ang mga pari, nabayot naman yun. Nabayot di ay. Yay ka. Dear MOR Kaaga Master Pops, ay, don't blame yourself. Please, okay na. Pwede naman magsilbi sa Diyos kahit di ka pari. O, tama. Tama naman ito eh, oh. Huwag lang mag-isip ng mga nega. Mas mabuti isipin yung future ninyo. Palagi ka lang sa tabi ni Polo para maramdaman niya na mahal mo siya. Happy ing-ing di ay ni Master Poppy. Ay, happy ing-ing. Happy. Happy na yan. Sad man ko di mong gibot ka ganina, diya. Mo ka, diya. Ing-ing. Sad imong gibot ka ganina. Unya, ning kakaron. Happy man di ay. Mo ka, wala man ka nagtuugod. Don't believe. Diba? Oh, dagan kay sa inyo ang ningon nga sad, pero sayop man di ay. Oh, dagan pagid ningon nga. Kanang mga kuan, mga bitter, ingani lang tambal sus labaw mo na imong bitter. Ate. Oh. Sus. Kaagaw ang tambala na Master Pops. Ako man naman eh, ganina naman eh. Okay, dagan salamat sa mga niingon nga happy ending. At least you didn't give up in love, di ba? Oh, pero mula gito ang pangutana, no? Kailangan ba nga makonsensya si Mitch nga gihakog niya ang pagkapari ni Polo? Sa imong tan-aw, posible pa ba nga mapari pa ni si Polo kay uyab pa man sila? Kung magpare si Polo, kung ikaw si Mitch, unsa imong buhaton kung tinuod ba gyud nga moingon siya dili gyud magpare gyud day ko. What would you do, be? Would you get wild? Mag-wild ka? Or mabiter kag samot nga, Lord, unsa man ka Lord, di mo man kakuha ng lalaki nga akong gusto, Lord. Aba? May gani kay nitugan, aba, mo lagi ng mga girls lagi. Itugan ninyo tinuod kung unsa yung tinuod nga mga feelings sa lalaki kay dili mi mananagna. Di ba? Itugan ninyo nga naka-like mo nga naamoy gi-sacrifice para sa iya, ana para makita niya. And then kato nakahinuklog ang lalaki, nakakuan pud siya nga lagi no. Unsay purpose gid nako dinhi sa kalibutan? Is it to kay vocation man ang gihapon ang married life? Vocation gihapon na ang kanang maghatag sa imong single life sa Ginoo. Di ba? It's the other way around nga is lahi nga vocation, family life. Ang usa is single life nga kuan i-serve sa Ginoo, di ba? Bukasyon. Hindi close yun, bukasyon. You can serve the Lord all the time. Everything that happened has a purpose. Padayon lang sa pag-love. Dili ka ngay makonsensya, Mitch, kay si Lord always na siya makasabot. Tama. Because kung iyang una-unaan permi maka-insecure na sa iya, mag-create na og fear, no? Kana nga fear mudakon na siya, mag-create na siya og daghang kay mga negativities nga paghuna-una, daghan siya makulbaan siya kung
kumusimba, di na inon niya ipasimba ang kuan kay basin mapare, ana, di ba? Dagang kaayon siya una-unaon, magsakit lang ang iyang heart. Dapat let go na niya. May pag ang buhaton sa usa ka babae nga nga og sitwasyon is to kanang hatagan og full of love para makita sa lalaki nga, uy, sakto gid akong desisyon, mas happy ko ani. Di ba? Yang dugangan para moingin ng lalaki nga, ay, di good wa iday ko na sayo. Thank you, Gapon Lord. Di ba? Master Poppy, we need to face our fears and don't rush everything. Just wait. God is just busy writing the best love story for us. Ganina ra gyud ni siya. Sige siya send o ika napulo na niya nga send ni gusto gyud na niya ihatag gyud nga quote gyud on. Pamina mo ha. Kani nga quote, kani nga quote. Dili kani nga jacket, kani nga quote. God is just busy writing the best love story for us. So kung dili ka kahulat, pangit nga love story ang imong makuhaan. Kay nagdali ka ng kana karon. Pero kung makahulat ka, maabot gid ang panahon nga mingi ka nga ito na. Ito na. Diba? Ano na natong i-ending ani be? Nice kay na siya nga kanta, kitsa kay nagkanta ng ito na. JR Kuyam and katong gwapo nga tawag sa itong muna tong team song karon. Ito na kanang makita na gyud ni mo nga siya na gyud isishi. Sige, tawag karon be sa mga katong mga bitter ha, katong bitter ako. I-prove sa ako nga bitter ka. I-prove sa ako nga naging bitter ka o nganong ingana imong naisip sa una. Walay char ha, walay char. Hello, may gabi. Hello, Master po. Hello, bitter ka? Gamay. Hala. I-prove sa ako nganong gamay. Kay every time na makalimutan ko mga sadang mga love story tiga, kung ano yung ga-against ko sa ila. Unsa? Kanang example no, tanong ko sila kung pila na sila ka years or months, tapos mupalag din ko nung nga bulag mag-isa years na tanong pa ka, iniyan ko. Ngano man na? Tapos, ambot ni ano ni, tapos kanang wala pa sa ka try, kanang buyag kay. Wala pa ka-try. Unsa man na imong nakita sa mga tao palibot nimo nga kakabulag ra sila? Ang uban, tapos kanang bitang every mga sense na ako kay ginapanguntanan ako sila kung yanong usayin lang sila pagbulag, tapos kung isa dito to reason nga nagbulag sila sa yung iyag kay murag hunaunan dito ko advance nga basing nana dito may tabo sa kuha. So nagkahadlok sad ko. Nagkahadlok sad ka, okay. So ingani ako kang hatagan tabangan ta ka ha. Ikaw mag-answer ha, dili ako ang magkuan sa imo. Nalang koy mga pangutana, all you have to do is answer it. Okay? Ang pangutana nako, kung dato ang usa ka tawo, nagpasabot ba nga dato ang tanang tao? Dili. Okay. Kung bright ang usa ka tawo, nagpasabot ba nga bright ang tanan? Dili sad. Dili pod. Kung buutan ang usa ka tawo, nagpasabot ba nga buutan tanan? Dili pod. Dili pod. Kani, kung balihon na to, kung pobre ang imong amiga, that means ba tanan ba ang imong mga kaila diha, pobre ba na sila tanan? Dili pod. Okay. Kung bugok ang imong friend or imong kaila nga sample bata, that means tanan bata ba bugok? Dili sad. Dili pod. So kung masakitan ang isa ka tao, that means ba tanan ba tao masakitan? Kung usulod sila sa gugma. Ha? Paminaw, yes or no? Kung masakitan ang usa ka tao, that means ba tanan ba tao masakitan? Yes. Ha? No, ang imong answer ka kanina karon na change na ka. Pan, isa sa naka Master po sige. kay
kuan ang gid kanang basta magi sila ng mga gugmagugma. Wala man ko nagstorya og gugma, niyo naman ko nga masakitan. O, example. Example natadtaran ang iyang kamot o kuan naslaysan sa kutsilyo. Tanan ba maslaysan sa kutsilyo ang mga kamot? Dili. Oh. Nagstorya ba ko gugmawa? Wala. Aha. Tanan ba nga nasunog ang buhok or nakurintihan? Tanan ba tao makurintihan pod o masunog ang buhok? Dili. Dili. Mm-mm. Balik ta sa pangutana. Tanan ba nga nasakitan? Tanan ba tao nasakitan? Wala. Ha? Sure? Oh, dili man tanan. Dili tanan kinsa may wala nasakitan? Igo kaila. Ha? Atay kung isa ka tao nga wala nasakitan. Sa mga seryoso? Ha? Wala na sila nasakitan? Oo, tulong ko wala sila. I-analyze. So i-analyze gani yan. 'Di ba sa imong kinabuhi, nabay times nga unsa ba nasakitan ka wala? Sa una to. Oh. Oo. Unsay nakasakit sa imo? Kanang masakit naman, masama, dinana. Mm. Kanang 'Di ba? So sa panahon karon dili na ta kanibitaw. Makaingon nga mahitabo na siya sa tao or dili, 'di ba? Mo ni akong point. Dili ka makaingon nga kani siya nga specific something mahitabo ni siya sa tao. 'Di ba? Kay dili man ta Ginoo nga makatagna kung kana siya muna siya ang kuan nasakitan, muna siya ang wa nasakitan, muna siya, o 'di ba? So nganong mahadlok man ka kung muto ka sa Ginoo nga nakabalo sa tanan? Anggot? Wala kay pagsalig sa Ginoo. Kung nga na. No. O di kung musapig ka sa iya, magbinutan ka, imong hatagan o gahinan nimo si Lord sa panahon, makigrelasyon ka sa iya, imong i-close ang Ginoo. Mutuo ba lugar kag pasagdan pa ka ni Lord? Dili. Nga nang mahadlok pa man ka. Sakit anggod. Ha? Sakit. Bisan pag maka-feel bitaw kag sakit, kabalo man ka nga na kay Ginoo, kabalo man ka nga there's a better plan para sa imuha. Mahadlok man gid ka masakit. Ambot lambay. Pila imong edad? Ani 18. Turning 18. Oo. So, ang fear, kabalo ba ka nga diha sa fear nato kana imong kahadlok o sa lain-lain nga mga kahadlok nato sa kalibutan, diha nag-feed. Unsa ginang feed gani sa Bisaya kanang kuan? F-E-E-D. Nawala. Dili F-E-E-D. Adun. Diha nag-feed, diha nagkuan ba nagkuha og strength si ang evil, ang mga demonyo. Gusto mo Kalibutan. ingan? Ang mga kumbaga si Taning, diha na siya gakuha og strength sa atong mga kahadlok. The more ta mahadlok, the more siya ma-powerful. Munang sa kangit-ngit, mahadlok gani ka sa ngit-ngit bitaw nga naa kay una nga naay mga mumu di, nagi mumu di mo gawas gyud. Kay ngano, nahadlok man ka.
Iyo man silang gihatagag power nga mas powerful pa sila sa imo nga ikaw ang tao dani, ikaw mo'y gihimo sa Ginoo, ikaw mo'y binlan sa kalibutan. Dapat dili ta mahadlok ana. Kana siya example lang na siya kung kanang mga maligno mahadlok ta sa gabi. Pero kanang mahadlok ka sa kinabuhi nimo, mahadlok ka mo risk. Mahadlok ka dili ka mo adto ani nga lugar or sa man siya dili ka mo eskwelaan nga kuan kay basin dili nimo makaya kinsa may nidaog ana. Dili ka mo eskwela ani nga kuan kay basin pambright ra kay ni unya ingon na ka sige danira ko. Kinsa may nidaog ana? Akong kadlo. Di ba? Unya unsa may nahitabo sa imo di nakuan na hinon ang imong desisyon didto ra ka tama no mo man ganahan ni taning diha ra ka dili ka dapat mo angat. So kung mahadlo ka mag-love ingani ha. Nanay gihatag sa Ginoo nanay murag kani siya mas gwapo ni siya nga bata buutan para kang sa imong pangalan? Hazen. Nya ano siya kani ako lang ni si Kuan kani si Hazen ako ni ipatagbo ani. Na-meet na din nimo. Tapos ano din si Satanas dili madlok ni siya madlok. Adi. Nahadlok ka? Imong gikuan nga dili gyud baliwala nimo siya gikuan nimo siya kay dili gyud kay lain ni basta love na ako gi masakitan ani ba. Di ba? Nahadlok man ka so wala nimo gi-accept ang love. Unsay opposite sa love? Unsay opposite sa love? Wala ka balon unsay opposite sa love? Wala. Evil. Hate. Unsa man din na? Kung God is love, kinsa man ang hate? Di ba? Ha? Ambot nimo ay Avengers. Okay, makagets. Una-unahan sa na akong mga gipang-ingon diha. God is love baya. God is love. Ay, gidala-dalaan ko lang. Kanang may nga color be. Maayong gabi, Master Pops. Nindot kayo inyong programa. Medyo katuuhan dili. Pero ganahan kayo ko na minaw. Ako ang maingon, Master Pops. Dili man siguro dako kaayo nga sala sa atong labaw makagahom. Kay gipakatao baya taniya nga may gugma sa atong isig katao. Then, dili pa man pud sa ingon nga pare na. Makasabot raman si Lord. Tama. Basta dili lang nila kalimtan nga pasalamat gyud di lang gyud nila kalimtan nga. Wala ko nagpari pero mag-serve gihapon. Nabaya na yung mangingana no. Hindi siya nagpari. Doesn't mean nga imo nang gisukway. Hello. Hello, better. Bitter na ka? Oh, bitter. Bitter or better na kakaron? Bitter gyapon. Nga naman, Brad. Sa pangalan, Brad? Jomari. Nganong makaingon ka nga bitter kabi probe sa ako? So, kada to nasakitan ko kay Asa ato? itong last relationship. Lagi unsa ato ni tabo? Itong gibulagan na ka kay wala daw kuno sa feeling mo. And then, unsa imo na feel? Pila mo ka years? Dugay na 1 month. Sure ba? O 1 month. Din katong time kay gihatag nimo ang tanan siya, ginasaligan na nimo siya. Ay sa time pa, 1 month pa lang unya gihatag na nimo ang tanan. Unsa nga pagkahatag ni nga tanan? Kanang imong kuan imong 100%. Asa nga 100% sa bangko? Unsa? Dili 100% imong nga love siya kay so wala pa mo nag-uyag kay wala pa mi nag-release. Dila naman ako sa kanya din comfortable sa din abi na ko siya na pero dili man di ay. And then nganong gisugot man kaniya? Nganong gisugot ka kaniya? Ambot niya. Ha? Siguro kay klaro manguyab. Dili siya man ang wait klaro di man ako. Lagi mo gani. Wala ka kabalo nganong gisugot kaniya? Wala. Ngano man?
Hmm? Hmm? Wala ko. Wala ka Wala ko kabalo. kanang utana. Wala pa di nga na siya ko. Niyo siya o ana siya nga uyab na ta. Oo. Oh, di. Taphaw ra. Pagsugod pa lang ninyo, taphaw na. Oo nga. Oh, di pagka kuan, pagka bulag, dapat di na ka matingala kay ay dali ra gid to kay ingato ra man day nga simple ra man pod. Pero wala kay na-disunlight na ko. So pag ana ni pagbulag dito na din ka nasakitan unsa may imong ginawa na dayan. Kuan ka na, dili na ko gasadig og tao. Di na ka mo salig. So single na ka forever. Forever. Forever na. Oh, So na forever. Forever single. Mm. What is forever? Congratulations. Madugta ka na. Congratulations. Yeah. Unsay kuan nimo, unsay imong maingon sa tanan nga mga niingon nga naay forever. Sa maingon ako sa nag-ingon nga na forever. Mm. Madugta ratang tanan sama sa dahong laya. Madugta ratang tanan sama sa dahong laya. Para sa ang kuan day, ang mga kuan day. Ito rin mga bitok. Madugta man gyapon to. Di naman ang mga dahon. Lah. Unsa pa imong maingon sa ila kay naminaw sila ron oh. Kuhan ka ng sa mga nagsuog na forever. Keep it up, padayunan ninyo na. May kamura ba yung makakuan sa inyo ang kagalingan kung nabay forever o wala? Wala lang. So dili na ka kuan ani, dili na ka mutuo nga sa gugma. Oo, pero dito na sa perfect place ni God sa perfect time niya. Dito na kanang pareha ning mga na-meet lugar ni kuan. Ning nahitabo ni Mitch. Oh. So as of now, ako ditong kasi na tong quote. di as of now kuan lugar kaning wala pug ka nangita ana. Wala. Okay. Dili man ang pangitaon magtagad mo karon ko na sa niya pag Ginoo. Pero wala pug kagaampo ana. Gampo man. I mean gaampo about sa kuan ba ana imong partner po kung kanas-anak ko mamit. Unsa imong ginaampo sa Ginoo? Ako nga. Lord, magtagad ko kung kanas-anak mo yata yung tao nga para sa kuha. Unsa to? Kanus mamatay? Unsa to? Unsa to? Kanus ani mo mamit? Ang tao nga para dito sa kuha ka nang dili nakapasakitan. So unsa imong i-pray is kanang Lord sana mamit or Lord unsa to? Ako nga Lord, kung kanas-anak mo yata yung tao nga para sa kandam na ko siyang dawaton. Magulat lang ko Lord ana. Mayo kay gakuan gihapon ka nga nagyapon na day puhon. Na. Di ba? Nya ingon ka wala. Wala pa. Sa mangyad. Ingon ka wala. Kunya karon pag ingon ako pagkuan ka nga naargyapon na puhon. Puhon na day. Okay. Di na gyapon. Sige na lang. Pero at least no kanang wala mga kanibalos, magahuman nimong heartbreak. Wala na kay wala man mo balos. Ayan. And then kung naay kuan, na kay magustuhan, unsa na may mahitabo ron? Like example na kay malaikan sa inyong school or sa kuan workplace, ano unsa ba? Ka school pa ba ka? Oo, example na kay murag makrasyan kay gwapa pag ana igor ra din nimo kuanon, unsa ni i-friend ra nimo or dili gyud? Ilo na ko sa ayo. Na. And then magulat na lang din kag kuan kung unsay basin mag-meet pa mo usab, ana depende na ana na din. Depende. Pero dili lang gyud ka mag-expect sa diretso. Dili gyud na expect man kung
mag-stay ka dira sa masakitan. And then maghinay-hinay na lugar ka sa imong mga desisyon, dili kay manguyab diretso, mo laylahon sa Oo. dugay-dugayon pa. Magigit na kung kuan na mag-iba na mag-decide na sa mga silang emotions. Basta karon kay don't let your emotions decide all my decisions. Kanang sobra ra kaayo ka kilig, di ba? Ang ipakilig naman na sabi na huwag mauna. Iguro man day kagi binuangan. So mas maayo nga i-guard gyapon nimo imong heart. Kay daghan kaayo mo kuan na labi nag-ambungan ka. Daghan kay mo kuan na labi nag example babae ambungan. Unya ang iyang kuan, ang iyang mga suitors diha. Sireg pa Atik-atik. oo. Sus ga atik-atik ra man day sa tanan. Nya kay gwapa man ka di daghan kay ingon na higa pala igigis na gwapa karon ganahan pug kay ganahan pug kay. Kilikon pug kay ka pag kiluan ka niya or pag shoot na ako imo niya pak shoot din pak kilig din ka manday na imo din gisugot man na din. Ay. Anyways. Wala tayo igong time. It's 12:03 na mga milya mga migs. Salamat kasi inyong pag-uban-uban. I hope na may na-learn na may gipang kilig diha. Wala na may gipang say tawag ka na. Na ba'y mga nag-strong diha. Sa tanang mga nakarelate or mga na-learn, paki-post na lang din diya sa inyong mga FB or istoryahan ninyo ugma sa inyong mga friends, mga kapamilya about aning drama, what have you learned, unsa po ilang mga na-learn para maka-learn po ka sa ila. And share lang tayo. Paki-like sa atong official Dear MOR CDO Facebook page. Okay, muna i-search Dear MOR CDO Facebook page. At salamat sa inyo. Inyong time sa pag-beer. 12:04 na mga pamilya. This is Master Pope saying don't worry. Be happy po. May problema ka, wag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, wag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. Same time, same station. Ang atong episode tomorrow sa Dear MOR is entitled Dear MOR Pitong Taon. Ano yung pitong taon? Dear MOR. Kailan ka ba titigil na ikumpara ako sa iba? Asawa mo ko. Ako yung pinili mong makasama habang buhay. Pero bakit parang hindi mo tanggap kung ano lang yung kaya kong ibigay sa'yo? Sa inyo! Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. 7 taon. Nga nung di niya matanggap kung kinsa iyang gipili sa pagpakasal, di ba? Yan ang nga naman na. 7 taon, no? 7 taon siya nag-antos ng iyang gipakaslan kay di mao nga tao. Di mao iyang gi-expect may higala. Napay makarelate diya nga mga minyo diha. Nga sa pila ka years na ninyong pag-ipon, hindi ka nga di man ni mao akong gipakaslan nga tao. Oy! It's not you. It's me. Ugma na siya. Same time. And I'll be leaving you with a quote. Oy, sa mga single ladies day, basin magmahay na sila. Single ladies, dalaga, o sa mga byuda. Sa mga single moms. Itaas yung mga kamay, kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready na? Ready na? Kiss na ko sa ilok, ha? Ready? Da. Kung gigulukan mo, ito na ang ating quote of the night. Gikan sa kwento ni Mitch and Polo sa hashtag Dear MOR Kaagaw.
Dako kaayo nagbili. Dako kaayo nagsakripisyo. Ug dako kaayo nagrisgo nga kailangan. Mao bitawng mahal ang tawag nila ana, di ba?